Ang kamao, pambansang awit. Pambansang awit, ug dili ka mutahod, silutan ka. Naanay balaod ana. Di ka mohunong, silutan ka. Kasuhan. Pero sila way hunong panguratot, way tahod-tahod sa atong nasod. Tama. Nagdinautay mismo ang mga membro sa usa ka departamento sama sa Senado o sa Kongreso, nagdinautay sila sa ilang kaugalingon. Mas lala ang Kongreso, Father Shano. Naman sa Tagalog pa, naglinaglagay, sa mga buhaya, nagtagakay, nagpakauwaway sa usag-usa. Nya, mauni sila ato mga leaders, mauni sila. Kung ang mga ginikanan, di ka maong mupuyo o tinuod nga maayong kinabuhi, unsa may sundon sa mga anak. Kung kamong mga ginikanan magpunay mog away, magsigi mog dinautay sa inyong kaugalingon, unsay may tabo sa pamilyang inyong bida. Ano na? Mga way batasan, mga way uwaw. Dragin. Di ba? Tama. Ang mauwaw ang inyong mga anak. Unya kinagsigi pa man gyud mo pakauwaw, gasigi pa man gyud mo dihag. Di man mo mangangkon anang inyong mga sayop. Bisag klaro na kayo nga nangasayop, di man gyapon ang konon. Labaw na nindi as ubos ang mga anak. Moingon sa na, kamo gani diha. Mao sa na kaming mga pari, mga obispo, apil ng Santo Papa, ug dili ka maong moangkon sa atong mga sayop, wa di mahimo. Wa jud. Ug mao na siya ang gibuhat nila ni San Cornelius ug ni Ciprian. Ilang gipamatud-an nga ang mga leaders sa simbahan man o sa gobyerno dunay sayop. Ug tungod kay ila man ginang gibarugan binasi sa patakaran sa atong pagtuo, gipatay sila na martir. Pero wa gyud sila moundang sa pagsulti nga kani sayop, masimbahan man o maggobyerno. Gilingay mo tupad na magpakamatay kas kamatuoran. Ina magpakamatay kas kamatuoran na imo magay nang gikuluran imong buhok. Ayay ka. Di man gani ka kadawat bisag color na las buhok. Mamakak pamangyog ka. Imo magay nang gikiskisan imong kilay. Mamakak man ka. Sa imong kilay ragani. Unsa nakag ang kamatuoran sa tong pagtuo. Sama pananglitan kanang kamatuoran sa pagtuo nga nag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Nganong ipahigugma man ni Kristo ang kaaway? Tungod kay ang tinuod natong kontra, dili kanang tao nga nagtig-away nimo, kung dili ang yawa nga maoy mastermind sa mga hiwi nga huna-huna og buhat. Dito sa Senado, nag-hearing sila. Ang ilang gipangita, kaninyong mga 15 kabuok, mga flood control contractors, nga nahimo karong dakong question, kay naay mga ghost, naay substandard. Kinsa man ang inyong mastermind? Mo na ro ilang gipangita. Tama. The most culpable. Kinsa may labing sad-an. Kinsay inyong mastermind? Nya, naayuban, himog apidabit, wa sa dawata sa ubang departamento nga dakog ranggo, di asay usa ni hatag og opinion, gidawat sa dayon, naglali sila. Pero ang gipangita, kinsay mastermind? Importante na Tama. Parehagod anang imong balay, daghan kayo og tubig ang salog. Kung sa may hinungdan, magsigi radyo kag map dito, magsigi kag map, magsigi kag reklamo nga pag human nimong map na nasa tubig, map lang yapon ka, sige kag map, sige kag kando sa tubig, sige kag mo, ako suga aning tubig asa manigikan, hangad ka oy. Hangad ba? Basig toras atop ang buslot, kadtoy butangig bulkasil. Di ba? Tama. Kinsay mastermind.
ina imong tupad ina kinsay mastermind anang pag-color sa imong buhok, kanang pagkiskis imong Ang parlor. kilay, kanang pagsige nimong marites sa imong silingan, kanang imong pagpamakak, kanang imong pagpangurakot, Ayay ka. kanang imong pag-aborsyon, kanang imong pagpalaygit, Ayay ka. kanang imong pagsigig inom anang pills, Igan man kanang tani. sigig pangangko nimo anang yuta, wa ra bay titulo, ang konon lang gyapon. Agoy. Kinang imong pagsigig angkon ana mga karsada nga imong parkingan dili ra ba ikay nagsiminto ana. Tama. Kinsa may mastermind nimo ana? Kinsa man? Ha? Kusga. Hoy. Kanang imong dili pagpalit og slot, kinsa man gyud mastermind nimo ana? Ayay. Wala kwarta, Ha? Father. Usaray kamatuoran ana ang yawa. Ayay ka. Ang yawa matod pa diri sa unang pagbasa ni ingon diri si San Pablo, basig makuha mo sa litag sa yawa. Mhm. Yawa. Ay,